Ang pagahisgutan nato karon kung unsa na ang HTML. Ang HTML abbreviation kini sa Hypertext Markup Language. Usa kini kapaagi sa pagbuhat og mga files or documents nga pwede ma-display sa usa ka web browser. For example, kanang mga naa nga makita ninyo sa mga websites. Kung naga-search mo sa Google or mahilig mo sa social media, sama ng Facebook, kana sila gibuhat gamit ang HTML. Kaning HTML, gidevelop kini ni Tim Berners-Lee sa tuig nga 90s aron mapadali ang information sharing. Niagi kini sa lahi nga version or specifications before sa iyang modern version karon nga common na kaayo natong nga makita sa internet. So basically, magamit nimo ni ang HTML sa pagbuhat og websites gikan sa pinakasimple lang hangtod sa mga complicated or interactive nga klase. Kung nagamit ka og Google sa imo pag-search or Yahoo, kung mag-send ka og email or pagka-enjoy nimo sa Facebook, hinumdumi nga kini silang tanan gibuhat gamit ang HTML.